Mayong hapon mga higala, ania napunta nining kahaponon nga maghisgota sa usa ka istorya mahitungod sa tawo nga profesional. Ang tawo nga profesional aduna si appointment sa Pikas Isla. Ug sa paagi nga makatabok siya sa Pikas Isla, kinahanglan siya mosakay og bangka. Samtang nakasakay na ang maong profesional, iyang namatikdan nga ang nagmaniho sa maong bangka usa ka lalaki nga batan-on. Ug iya kining gipangutana dong, kabata pagod nimo nga nagmaniho naman ka og bangka. Unsa may nahuman nimo sa imong pag-eskwela? Ug mitubag ang batan-on nga lalaki miingon nga, sir, sa pagkatinuod lang, wala gyud ko katiwas sa pag-eskwela tungod kay sayo mipanaw ang akong mga ginikanan og grade 4 lang ko taman. Sa pagkadungog sa maong profesional, miingon siya sa batan-on nga lalaki, dong, nasayod ka ba? Tungod kay wala ka katiwas sa pag-eskwela, katunga sa imong kinabuhi ang nawala. Tuod man miduko lang ang maong batan-on ug nagpadayon sa pagmaniho sa bangka. Taod-taod, dako kayo ang dag-om ug bubunda kay ang ulan. Miingon ang batan-on ngadto sa profesional, sir, kahibaw ka bang mulangoy? Mitubag ang profesional miingon sa dili gidong kay maunay wala gitudlo sa among eskwelahan. Ug mitubag ang maong batan-on nga lalaki, nasayod ka ba, sir? Taod-taon mo bundak ang ulan ug masudlan kinig tubig ang atong bangka ug posibilidad kita nga malunod. Tungod kay dili ka man kahibawng mulangoy. Dili lang katunga sa imong kinabuhi ang mawala, kundi ang tibuok nimong kinabuhi. Unsa may makuha nato nga pagtulunan mahitungod sa istorya? Usahay sa tong kinabuhi, dili importante profesional ka. Dili importante unsa kataas ang imong posisyon sa gobyerno. Ang pinakaimportante sa tanan nga andam ka sa mga butang nga pwedeng mahitabo sa imong kinabuhi. Maayong hapon ug daghang salamat. God bless you. Jesus loves you very much.